pag-inulsyon sa salang suramdaman. Inulsyonan tanan dahil taon gabi sa siriko nagigay sa giyo. Siya nato o Pangulo sa mga tresorero, iyang handong o kinuha nagsasalita kita sa pangon sa kanalan. Si Jesus gilibutan sa ating panamitan, sana ibasulan sa sepatan isipitan at inusulan. Dari dalagan yati saunan aron Jesus yang igitan sa iyang kamubo ug karamiyoy nangita siya og kahoy. Dito sa unahan iyang ikamlagan ang maayong katungtungan. Sigumurong ang pangalan sa kawilang isaktan sa iyo aramigan sa pagkadi basulan sa isipitan ang iyong ginulsulan. Sa kahoy ang malawgan Jesus ang tinigyan. Kanaw sa ubos, ayaw na pagantos, tani mo akong uban.